Usa ka semana na ang milabay gikan sa sagunsong pagtayog sa Kadingilan, Bukidnon, apan padayong gyapong nakasinati ug kapin 100 ka aftershocks ang lugar. Kini atong sayron sa report ni Ethel Ipanag. Human sa sagunsong magnitude 5.7 ug magnitude 5.2 nga linog sa miaging Lunes sa gabi sa Kadingilan. Miabot na sa 137 ka aftershocks ang nasinati sa lugar, sigon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kung MDRRMO. Mga sa isa ka adlaw siguro ma'am kaka-aftershocks ni mga 5. Base sa FIVOX, expected paghihapon ang aftershocks labi pa nga adunay fault line sa maong lungsod. Gani usa sa naapektuhan ang municipal building sa lungsod. In terms kung atong nagsabihan ang assessment sa to ang engineering, ang beam is okay pa o ang entire wall niya is okay pa except lang dito sa nurse office nga ang walling lang na part sa nurse office is medyo dako na kay ang kapujit mo to siyang entire i-replace dito siya. Sa tala sa lokal nga kagamhanan, miabot na sa kapin 800,000 pesos ang structural damage tungod sa linog. Hinuon, gitabangan na usab sa LGU ang mga pampublikong infrastruktura nga nangadamyos. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.